We are blessed, blessed 100-fold. Cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years a cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Esta fe es bendición, también nuestra misión. A todos los que sufren traemos salvación. A todo el mundo compartir su compasión. A toda la humanidad llamamos a la conversión. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ni anata sa ikatulo nga nobinaryo nato sa atong kapistahan ni Señor San Vicente Ferrer o karosan mao ang Sabado sulod sa Oktaba sa Paskos pagkabanhaw. Padayon tang magmaya uban ni San Vicente Ferrer tungod sa gasa sa kabanhawan, gasa sa kaluwasan. Padayon po natong iampo nga maluwas na ta niining atong giantos nga pandemic, ang COVID-19. Og nga unta ang atong mga benefactors, mga donors dinhi sa atong simbahan, ang nakahatag og dagko og gagmayng kantidad og mga hinabang, nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kung kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa Ginoong Hesukristo, buktong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw ang nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit.
ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alang dulo, Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios, nga nagpasanay ikaw sa katawhan nagtuo kanimo diha sa paghatag mo kanila sa imong grasya, tanawa nga maluluyon ang imong mga pinili aron ang mga nangatawo pag-usab pinaagi sa sakramento sa bunyag, himuon mo nga masuluban sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga sakop sa labang hukmanan natingala sa gipakitang kaisog ni Pedro ug ni Juan, ug sa pagkasayod nga sila mga tao di ay nga wala makaeskwela, ug nasayra nila nga sila mga kauban di ay ni Jesus kaniadto. Apan wala sila ikasulti, kay nakita man gayud nila ang tao nga naayo nga nagtindog didto uban ni Pedro ug ni Juan. Busa ang mga apostoles ipagula nila sa lawak sa labang hukmanan ug nag-ingnanay sila. Unsa may atong buhaton ni ining mga tawhana? Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem na sayod nga kining talagsaong milagro na himo nila ug dili kita makalimod ni ini. Apan aron dili masangyaw pag-ayo kining hitabuang adto sa katawhan, did-an nato sila pagsulti sa ngalan ni Jesus kang bisan kinsa. Busa gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles ug giingnan nga dili gayud sila magsulti o magtudlo sa ngalan ni Jesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, "Hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios? Ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita ug nadungog." Tungod ni ini, gipinahan sila pag-ayo sa labang hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila'y kapasikaran pagsilot kanila, kay ang katawhan nagdaig man sa Dios, gumikan sa nahitabo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang akong kusog, ang akong kaisog, mao ang Ginoo,
ug siya nahimong akong manluluwas. Ang masadya nga singgit sa kadaugan, anaa sa mga tulda sa matarong. Daigong ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay kundili mabuhi, ug gisangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Bisan tinuod gisilutan ako sa Ginoo, apan giluwas ako niya sa kamatayon. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Ablihi ka nako ang mga ganghaan sa katarong. Musulod ako kanila, ug pasalamatan ko ang Ginoo. Iyaha sa Ginoo kining ganghaan, ang matarong musulod niini. Pasalamatan ko ikaw, kay gipatalinghugan mo man ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Daigong ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipataling hugan. Alleluia, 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 pagdaigo ng Diyos, Alleluia, pagdaigo ng Diyos, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, Human mabanhaw sa Jesus sayo sa unang adlaw sa simana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena, ang babae nga gihinluan niya og 7 kayawa. Og milakaw si Maria og gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo og naghilak. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi og nga si Maria nakakita kaniya, wala sila mutuo. Human niini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Namalik sila og nanugilon sa uban apan wala sila tuohi. Sa katapusan mipakita si Jesus sa napulog usa katinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug tungod sa pagkagahi sa ilang ulo, kay wala man sila mutuo niadtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Ang mismong mga tinun-an ni Hesus, mga igsuon, doon na pod sila'y proseso sa ilang pagdawat o pagtuo sa kabanhawan. Galisod sa daya silag tuo. Nga nganong galisod man silag tuo, sigon sa gisaysay ni San Marcos, kay ang unang gipakitaan sa Ginoo ang mga tao nga salawayon or mga tao nga kanabang dili kabahin sa authority. Sama pananglitan, ang una niyang gipakitaan mao si Maria Magdalena nga nahibaw gyud ang tanan nga 7 ka buok yawa ang nagpuyo ni Maria Magdalena. Mura na to siya buang tanawon tingali. Kana ganing tao nga mayawaan usa lang kayawa ang magpuyo, mura tag mahadlok. Unsa nakagpito kayawa? Ay pangutan ako no nang imong tupad. Ingna mga pila jud ka kayawa na aron nimo. Maria Magdalena 7 ka bukyawa. Nya maoy unang gipakitaan, nya maoy nisulti ngadto sa 11 ka apostoles na pinili ni Hesus, namatay na mas Judas, 11 na lang. Mo'y niingon, nabanhaw ang Ginoo, nakakita ko. Wow, wa silang tuo. Sa pagtsurya, Magdalena. Unsa na saghan ang yawaan ni suod nimo? Ana. Ang sunod nga gipakitaan, matud pa ni San Marcos, ang duha ka disipulo nga nanguli ngadto sa Emmaus, dili kabahin sa 11. Sa ato pa kadto sila mga pakapin rato kana bang wa gyud ba way tingog ba kuyog-kuyog lang. Uy, mao man oy gipakitaan, mao na may nisulti ngadto sa 11 hinuon kabuok ingon kita na mong Ginoo. Isa na wara ba mo'y mga tug, wara ba mo'y kaon? Unsa pa lang kato inyong nakitaan dito? Kamo kaning gabarog ron din Mutuo mo. Mutuo mo sa isultian Ito bang galisod magay mo tuo sa akong isulti? No, di ba? Nga pari gyud ko, siyam katuig din akong gieskuylahan, purting lisura dito sa among pag-eskwela. Unya sige pag yung kunuhay tuon gyud maayo, nya exam-examon pag yun mi. Lisod kayo, karong ganing napari ko, di man gani mo mutuoy nigsulti nako. Mao na diri sa unang pagbasa, ang mga tao nga dili na gyud kauban ni Kristo, kaaway pag yun ni Kristo, kay sila mo'y nagpatay niya, samot na gyud nga lisod kay patuuhon. Di ba? Awa mo kakita sa sitwasyon? Oh, lisod Unya karon kay ang gitugyanan ni Kristos pagsangyaw. Kay nituo naman to sila no. Nituo na. Kay nagpakita na mas Kristo gyud nila kadaghan. Tuo na gyud sila. Giingnan ning Kristo. Hala sige, panglakaw na mo. Nya isangyaw na ning maayong balita. Sus ang una nilang isangyawan. Ang kadto man sang nagpatay ni Hesus ang mga high priest, ang mga Sadusiyo, mga Parisiyo, nga mga leader ba tong panahon na ba? Nagtuog yapon to Ginoo, pero wa sila motuo nga si Kristo Ginoo. Sus ni sangyaw manoon sila didto. Gi-background check dayon. Gipriso sa sila, nya pag humagpriso, gi-background investigation. Sus nahibaw-an man nga wa man daay maka-eskwela. Wa may grado, arang-arang ning nagwali ron. Arang-arang tingay mo diya kay naka-eskwela mo no. Kisa man din ang wa gyud ka-eskwela bisag grade 1, taas kamot. Kay papulio na. Di ta mo karong panahon na, di ta mo respeto og way grado Mao bitaw na nga stress na ni mga ginikanan kay pa-eskwelahon yung mga anak kay wa mo'y kaugmaon. Wa mo'y maayong kaugmaon basta di mo ka-eskwela. Mao na language. Tinuod na dili. Unya nganong gi-entrust man ni Kristo
ang kaugmaon sa simbahan nga iyang gitukod ngadto sa mga wa ka eskwela. Ug way kaugmaon ang wa ka eskwela nganong didto man gisalig ni Kristo. Na tubagan na ninyo. Aron makapainit mo. Di mo katubagan na. Wag mo grasya, tubaga. So sayop ng atong giingon di ay nga way kaugmaon kay napruibahan man karon nga ang mga way grado, ang unang Santo Papa way grado, si San Pedro wa may grado. Nya didto man giintras ni Kristo ang simbahan hasta gani ang yawi sa gingharias langit didto niya gihatag sa way grado. Mao na ngano man ibaw mo kung sa rason o parihata. Wadyo ko'y labot anag unsa nang iya rason-rason. Pagbuot sa Ginoo. Laktod pagkasulti, sundo nato ang sugo sa Ginoo, dili ang sugo sa tao. Mao na nga pag-ingon diri sa mga mga pari nga mga buangon kay tanan. Ambot wa na ba kanay mga pari rong buangon? Sa una panahon ni Hesus ang mga pari mo ang buangon. Oh, ang mga buutan hinon katunong dili mga pari. Karon kinsa may mas buutan kuno nato be? Ako o kamo? Assuming. Noon, makataghap sa mo usahay. Ay, kinsa man ko na ibuutan be? Ako o sa Kristan? Sige. Sige ron. Ako? Sorry dong. Abi, kinsa man ko na ibuutan be? Ako o ang lektor o salmista? Ay, sige. Wana ni bias ha. Sige. Ready? Ako gyapon. Hadlok sa demo di misahan, no? Oy, kita mga buangon tantanan. Mao na ang mga pari sa una mo'y buangon. Anya ang nahitabo, ang gipili ni Kristo ang mga way grado. Ngano man kay nangita si Kristo og mga tao nga sayon ra sugoon. Sayon ra gid sugoon ba? Kinsa may sayon sugoon sa mga lisod nga mga buhat? Ang taas o grado o ang way grado? Way grado kanang paputlo nimo ng mangga taas kayo, daghan pa jud kay pila, daghan pa kay mga mananap dito. Ala, sugo ako nung pare, paputla ng mangga. Napader iputol ra ko ng mangga dai sundang. Ingon pare liog nimo putlo no nako non. Sugo ang mayor na to ba? Ina mayor palihog kog putol ani mayor murag labong naman kay ni. Nawa de papriso gyud ka. Pero suguan ang way grado, kanang hapit way kaon, kanang balay nga nagyaka las yuta, nga bisag magbugno ang iro, mahasod nga to, kay way klarong bongbong. Kanang mo'y sugua, di ba burot yung nagputol tanan. Kanang ni-clog up na itong mga kanal diha, na 40 na yung taong clog up pa, wara ba ginihilabot ana, sige lang agi ang nagdag mga sakyanan, apil ng pari. Yan na, ang kanal, gaawas. Suguan nga itong kapitan. Kap, palihog na kong kuha ng lapog. Kapitan, buwan na dyan kay amelioration. Sige, suway sugo. Bisang kay tingali kaning nanimba ron kinsa maro igong magmisa, mukut-kut anang kanala diya. Wano? Bahala na po diri. Pero kinsa may sugoon diha, kadto in taong way grado or minus kay grado unya naa ga puyo anang hugaw tigni kayong dapit nga sige lang sang sanapan og tubig kay ang mga buangon nga mga arang-arang pagkabutang gipangkural ang agianas tubig. Bahala na mo dihan naa dias ubos ug ako mong malumos dias tubig nya kamo pagi akong pakawson anang naang ni clog up nga kanal. Mga igsoon, sayon sugoon ang mga ubos o kahimtang. Muna nga gipili ni Jesus ang ubos o kahimtang aron sugoon sa purting lisura nga misyon ang pagsangyaw sa balita sa kabanhawan.
ug tungod niining maong sugo gipakita ni Hesus nga kining akong gisugo dili ni sila maoy gamhanan, ako nagpuyo diha kanila. Mao tong naglibog ang mga sa unang pagbasa ba, galibog na sila. Unsaon man ni nato, di ba gamiting man to sila, no? Meeting, unsaon man ni nato, di ba nato ikalimod nahimo man gid nilang milagro, purti namang sikata nila, ang mga tawo motuo man nila, unsaon man ni Ronato, nganong naingon ani man ni, galibog na sila. Kay ngano man kining labing ubos kay sayon man suguon, makalihok og maayo ang gahom ni Kristo diha nila. Kay sayon man suguon. Pare anang sakyanan ba? Kanang sakyanan. Hay may lisod suguon nga muliko ang sa tawag ana, power steering o pawis steering. Kanang sayon suguon ba inigliko ba? Oy sus, dagko kay dump truck, power steering, usa lang ka anaanas kamot, na liko na, multicab porting gamaya, katulo pa mo atras, wala pa makasuot si skina. Nga naman, porting gahi, multicab ka gamay ana. Pero magahi kay go. Muna ningos Kristo rin mga gahi mo go, lisod mo sugoon. Nya unsaon paglihok sa gahom sa Ginoo sa mga taong lisod sugoon. Nakaron kay naka-eskwela naman ta. Si San Vicente Ferrer naka-eskwela naman. Taas bang kay grado sa si San Vicente Ferrer. Sila si Saint John Mary Vianney, Saint Ignatius of Loyola, Saint Augustine, Saint Thomas Aquinas, Saint John Bosco. Tagas naman kay mga grado na ngahimo ng mga philosophers. Sayon ba sila sugoon? Ni sayon ngano man naggamit na sila sa virtues. Labi na gyud ang virtue of poverty, chastity, and obedience. Mao nay among gi-embrace nga virtue. Mao nang sayon ra mi sugoon. Testingi sugo ako gi. Karo ba ikaw magbisa sugo ako. Di kagwantag paminaw ang sakristan nila kaon sa tuom. Tuom ka na istoryahay. Testingi lang sugo. Mo na among kuan sa ato pa day karon di na question og ubos ba kag kahimtang financially, materially, or taas ba kag kahimtang educationally speaking. Ang question karon kinsa nato ang gustong mobansay sa mga kinaiya virtues. It is a choice now. Ato na nang pilion nga mopili na ta nga mahimong ubos. Mao na niingos Kristo, kung gusto mong mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga mahimo mong sulugoon sa tanan. Sayon raman sa mayor pagputol sa sambag or sa mangga. Unsaon man, maghimo ra siya order. Wala, putol na na. Limpyo na. Sayon raman paglimpyo sa kapitan ang kanal, maghimo ra siya order. Nya iya da yung tabangan dito. Ako'y angko ninyo snacks ha. Nya naamoy kuan, doble ang inyong sweldo ron basta malimpyo ning kanal. Di ba limpyo din na ugma muawas na sana. Doble man ang sweldo ikuha ato. Sayo na sa espari pagpalimpyo din sa simbahan, ino na espari, malangit mo kung manglimpyo mo. Sa ikaw, Father, sagdi lang ko, kaya di ako ilaing gitrabaho for the Lord. Di ba? Anisay lang ta. Daghan masag trabaho ang pari, nga di ninyo matrabaho. Ang atong cook, mao dito'y magbasa ng mga basahonon, nga ang pari mo'y mutubag. Masag ang pari nga naibasahonon mo'y magluto dito, di magkadimao, no? Masag ang pari mo'y signosnos din sa simbahan, tuwa man dito yung mga basahonon nga niabot naman gani ng akong basahonon rog hapit 800 ka mga messages. Ako may makatubag gasakit naman ganing akong mata magbasa niya, maluoy man ko sa uban padir nganong wa man jud ka motubag di ka gusto donation? Gusto kay ko.
Di ra ba jud ko mo donate pader basta di ka mo confirm kay ako pang siguroon og imo ba gining number mo ana man. Mao na nga din ako ma-interest ako tatong ipabasa unta lang nako kanilang sila si Sterlara, sila Sterimi, kanila akong pabasahon no aron dali ra ni mahuman sila Relitzer, sila Idna. Ako untang pabasahon. Nya kay naa man say mga sikretong text ang madre usahay. Nako sus simbak ko sa tawo makit-an di din ani sila mutuo nako kay do na mo siya magingon-ingon dito. Oh, miss you father. Ana ba? Pero ako ra gyud nasayo dato nga di na tinuod panagsara ba. Nako na mas skandalize dyan sila naong sa ni pari ay naong ni pari masakpan sa noon tanan ako adi lang ay antoson lang gini nako di bitaw mga igsoon pasalamat daghan kaayong nituo nato dinhi og ni sunod sa Ginoo nga gisugo sila donate mo didto sa San Vicente Ferrer sa Liloan kay naay panginahanglan daghan kaayo una karon problema ba ya ang pagbasa pag humagbasa sa akong messenger murag pizza 12 pa ang pizza 12 naman pizza 3 o 5 pa ang akong city pizza city pa ang akong nabasa niya ang sa akong di pizza city pizza 3 sa messenger niya sa akong mga text cellphone Pizza City pakukutob mo na sa akong cellphone na ay 400 kabokro na akong basahonon ay kunyog tanduga pamisa-misa ra badayon mo diya di ko sa mo misa basahon sa to nako tanan messenger o pa na ko masudli di ako pa itong basahon mga abot na sa tingin itong mga hapit mo 400 saon na nako paghuman niya inig-text na ko inig-reply mo reply sa kaduha uban ra ba magpa-counseling pader unsaon man gininako akong bana ana ba nako nganong ako may sakiton ani sila nagpili ako naman oy padesisyonon sa may buhaton ako ani akong bana pader say labot nako ako kamoy gapili-pili diha perti ninyo diyan pili-pili nya karon pare na hasulo ninyo kaning ako mga anak pader ako naman oy sabdon wa man gani ko mo pa anak ako na na'y pangutan-on. Ako, lisod-lisod naman ko ng ilang mga anak na liwat man nila. Di bitaw ang pari, dangpanan, yun mo na, nga mutubag yun, mutubag. Daghan sa gayong pasalamat, salamat pa dirha, nalamdagan yun ko. Nabuhat po nila ang daghan kayong mga butang nga maayo. Nya dili man ni mabuhat sa cook, di sa ni mabuhat sa sakristan. Mao nang anhilang gina sila dinhi. Sila lay tiglimpyo. Mao man ilang mabuhat. Mao na igawa sa pari gikan ditong nagbasa ato mga text kusmod kay ignaong. Unsa man ni dong? Ngano man ni? Sorry pa der. Ingon sa mga sakristan igla nananaog ng yawa. Suroy dali si talaga suroy ng yawa unsa na sa kaniro labi na inigbarog dito ali ragod nang managi kamay na ko si yawa nako tingin ni sila pero kay mga buutan man ni sila wa sad sila magingon ana lipay kay sila nga mohangyo ang pari no aman mo klaro mao na ang importante karon sayontang sugoon unya palihok ko nato ang gahom sa Ginoo dinhi bitay ni anhi gahapon nga suod kay nako ingon dayon siya pader purti nagyong nindutas imong simbahan murag mao ni kinanindutan sa simbahan sa tibuok kalibutan nga akong nakitan nako basig tulo ra sad ka simbahan tingali nakitan sa tibuok kalibutan kay para niya mao ko niya ang kinanindutan simbahan sa tibuok kalibutan nako kanusa ka ni siya nakasimba no pero tugutan lang sa nato nga tungod dito siyang kalipay niya pa picture dayon picture pag humag-picture donation na yan padir magpasalamat kay padir naka-picture na kita sige okay na kayo nga din siya nga nya asam ni nako ihatag po ani ni mo dito sa opisina kay di ra ko mukupot ana dito lang tanan haron sad mo bili ba nga di jud ko mangwartain dito ikaw mag-resibo ang withdraw ang pare adi sa doy taka lang mo yaw-yaw di ana tininoon magtinarong ta haron sayon ta sugoon sa Ginoo natanawa di ba daghan kay tagbugas ipanghatag ana
Ingon ko to akong ubang kailang pare nga ni Ari diri. Pagkana gud aning bugas padre. Imo ning pinalit. Naku, oh. Ako na 100 guna kasako. Isa kanang laig color nako kana dinonate na kana ako na pinalit. Yang kon-angkon sa nako ba pero wagi din taong ko'y kwarta eh. Donation na tanan, donation na 100 kasako nakapanghatag na tasod sa duha ka adlaw o ang una 350 ka pack bali 35 to kasako nya ang gahapon 200 ka packs bali 20 to kasako ang karon murag unom na sad ni ka kapilya times 50 so mga 300 na sad ni ron ka packs 30 na sad kasako ang atong ipanghatag ugma na sad ana hangtod mahurot na nya kun jutay ra kayo ang mo-donate kuangan pamantag mga 100 sacks ra man ay una atong gipalit mupalit na sa tag additional pero nakadawat na tag mga donations nga hapit na moabot 20 kasako nga tag na po ka packs hapit na mo 200 ka packs nga nanginhanglan matag 2,000 nya ang atong napalit 1,000 pa man plus 200 1,200 kuangan patag mga 800 ka 5 kilo pack rice. Oh, di ba? May kay ko mo kwintara. Haron ka mo doon na mo'y masunod asa mo mo donate. Arriba mo sa sinako nga napo ka pack or mo bit-bit la mo dinig tagutlo ka pack nga tag 5 kilo ibutang dinhi haron atong i-distribute. Ana para makasaulog tag pista kitang tanan labi na gyud ang mga kabus sugo nis Ginoo unsay gibuhat nimos labing ubos mao nay imong gibuhat ngari kanako pagkanindot no sa tanang mga nag-donate congratulations sa gustong mo donate advance congratulations di ba sa wa gyud ka donate panganda mo para saan mo donate sige manindog na ta. Mga igsuon atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Ikatulong adlaw, pag-ampo sa pagpaubos. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, napuno ka sa mga hiyas nga langitnon sa kasing-kasing ni San Vicente Ferrer, apan bisan paniini, gibuhat mo siya nga mapaubsanon, kay wala siya mangandoy sa mga pagdaig nga kalibutanon. Wala usab siya mahiubos sa mga pagdumot, sa mga paglibak o sa mga pagbutang-butang kaniya. Nangamuyo ako kanimo Ginoo, tungod sa mga pahanungdan ni ining imong apostol, nga mahimo unta usab ako nga mapaubsanon sa mga kaayuhan o sa mga kadautan, nga dili usab ako mangita sa mga kaayuhan nga yutan-on, aron sa akong pag-ila nga ako abog lamang, ug nga kining akong pagpaubos makaluwas kanako. Pinaagi sa mga kamot mong Diyos nun, muuswag ako kutob sa paghimaya sa langit. Amen. Mga milagros. Sa syudad sa Valencia, si Jaime Lumbar nasakit sa makusog uyamot nga hilanat, nga gikan sa dakong kainit. Minghupong ang tutunlan niya dapit sa sulod, nga tungod ni ini gilugan siya sa Santa Lana. Kay dili naman siya makahimo sa pagkalawat sa biyatiko, nagaampo siya kang San Vicente Ferrer. Ug sa pagkatungang gabii, nagpakita si San Vicente kaniya og ningon, "Bangon, tungod kay maayo ka na." Sa samang lungsod, si Teodora Suarez nahulog ug nabakol ang iyang paa, ug sa kadugaya nabuktot siya sa dughan, ug mihupong ang tibuok niyang lawas. Human sa 5 ka tuig nga pig-antos sa iyang sakit,
Nakadungog siya didto sa iyang gigdaan, nga muagi ang prosesyon ni San Vicente. Nagsaad siya nga modagkot og usa ka kandila alang sa santo, ug diha-diha naayos siya sa hingpit nga pagkaayo. Pagampo sa adlaw nga tanan, mahigugmaon uyamot nga amahan, San Vicente Ferrer, manlalaban ug maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo ni ining nobena, nagaampo ako kanimo santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan ni ining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio. Ug alang kanako santos ko, mauray pangayuon ko kanimo ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog, himaya sa Dios ug kanimo. Amen. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining nobena. Sa matag pag-ampo ang inyong tubag, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan mapuno sa espiritu sa nabanhawng Kristo, aron sa walay kukahadlok, magsangyaw siya sa ebanghelyo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong nasod mamahimong buhing saksi sa pagabanhaw ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pa mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa makaluwas nga gahom ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma og kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabos ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga diosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay magalampu ka nga tinuod, ug manlalaban ka manamo. Kay magalampu ka nga tinuod, ug manlalaban ka manamo. Kami San Vicente
Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Ang Birhen si San Juan Evangelista, sa wala pangani mataw ka, kanamudan siya misad, sa pagkataong mga bulahan, ug sa kalipay ginabantog, sa kalipay himayang dako. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Natao kang at katingalahan, kaysa pagmilagro maalam ka. Nagut ikaw sa nga tanan, sa usa ka pagtuot kagamhanan. Lahat lukman ang impyerno, sa naong nga maligdong. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot nga moyo kami Ginoo nga magmapasalamaton kami kanunay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw aron ang walay hunong nga buhat sa pagluwas kanamo mahimo unta dinhi kanamo nga tinubdan sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaak sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining adlaw nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Daigon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amanamu nga ana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mga sala, maingon nga kami nagapasaylo,
sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunuwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Cordero sa Diyos, nga nagawag kang sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing
Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Magampo kita. O Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan o gitugot nga kami nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga way katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamo tuwag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nagalima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manglingkod makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa saman Diyos nung gahom. Apan mulihok ni ang gahom din hinato basta mahimo sadtang mapaubsanon o sayon sugoon sa Ginoo. Atong pasalamatan ang ato karong pilgrims, ang Confradia Group 3. Asa man ang Group 3?
wa ka pilgrim. So Confradia Group 3 unta karon, no? Sagdi lang kay basig wa to ka mata. Nanay pipila, no? Pila mo ka buok, Ter? Tulo? Duhara. Ang atos ang pasalamatan ang mga ni-offer, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, si Mr. James o Mrs. Vicinta Ann Rosel. Pakpak. Salamat kay ninyo, Ann o James. Niya, ato sang pasalamatan ang atong lektor, ang atong salmista, ang atong nangulikta, ang naglimpyo sa simbahan, o ang atong singer, ang atong very own, si Brad Rene Montecalvo, o ang atong sakristan diri, o ang nag-operate sa atong sound system, o sa TV monitors, ato silang pakpakan. Salamat kayo. Sa atong mga online parishioners, salamat kay ninyong tanan sa inyong mga donation, sa inyong pagampo. O pwede gid mo makapamisa ra gyud, no? Text lang namo inyong mga pamisa, pero mas mayog adto mo text sa akong sekretary. Tanawa lang sa atong on screen nga i-plus na to. Ayaw las akong number tingali kay basig sunod tuig na ako mabasa. Og mga pamisa adto sa ato sekretary Remedios Ocaba. Ambot wa man to mabutang tiyang number ni Sister Nara, or sa ato lang kuan kaning page sa Facebook kay magbasa man sa ning ato mga IT didto aron kuan dayon ang inyong pamisa maapil. Pero sa ako nang gikaingon, sa inyo palang pag-type sa mga ngan o sa mga petitions nga inyong pamisahan, awa na, gidungog na nas Ginoo, bisan pagdili mabasa dinhi, dugay na nang napatik sa kasing-kasing o salabutan sa atong Ginoo. O na basahon og sa dili, mabasahan og sa dili, naapil na gid na. Ang importante, ikaw nga nagpamisa nga kinasing-kasing ang imong pagtuboy ni anang maong petisyon. Nya karong hapon, mao gihapon natay motorcade at 3 o'clock, o niya doon na sa tay nobina alas 6 sa gabi. Manindog. Update sa atong nahalin nga slots, ang Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para sa atong mga projects dinhi. Ang total na nga nahalin niabot na og 2,588 slots. Pakpak. 2,412 na lang ang available. Nya sa atong Prudence and Healing slots, oy, very good. Abot na ta sa atong target. Niabot na og 805 slots. Naapay pila ka adlaw. Lapas pagitingali ni, no? Maghimo sa taglaing expenses. Aron mahurot para gunis pista. Niabot naman tas 800. Nya di na tingali na mahurot sa palit bugas kaya makapalit na tas stipend, makahatag na punta, maghimo taglaing expenses. Ako tong dayunon ang contest sa mga chapel sa pagpasidungog sa atong patron. Di naman ta katigom dinhi for Barrio Fiesta. Ang akong plano, ang atong main fiesta nga kaning motorcade o niya sa Pizza 17. Inig kahuman sa alas 3 nga misa sa hapon. O niya ang tanan nga mga chapels nga center sa atong misa, Sambag, Lataban, Tabla, San Roque o Santa Cruz, mag-decorate mo didto isip inyong pag-welcome. Ang start sa atong judging magsugod sa bispiras o sa pista. No, naatay mo tuyok-tuyok didto nga mga judges nya tan-awon og unsa mo ka nindot, unsa ka alive, unsa ka beautiful, unsa ka kaning sana tugob sa pasundayag ba pagka evangelizing ang inyong decoration dito sa inyong mga lugar. Sambag sa tungo sa Lataban, Tabla,
San Roque o Santa Cruz. Nya kinsa tong mudaog, tagaan na tog premyo nga di nako isulti. Secret. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa uban ni San Vicente Ferrer, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristong butihin. 500 years of jubilee, 500 years of blessing, 500 years of graces we are given.